Dili lang sikat o ilado ang lungsod sa Lobok sa lalawigan sa Bohol sa popular nga mga floating restaurants, kundi apil na sab sa giampingan niini nga kultura. Tara mga kapuso, mamista ta sa Lobok, Bohol. Niadtong 1800s, gisugdan sa mga residente ang pagsayaw sa Bulibong Kingking. Aduna kini kaugalingong estilo sa pagsayaw nga gipahaom sa musika gikan sa mga drum o gong. Gisaulog ang Bulibong Kingking Festival aron bongga ang selebrasyon sa kapistahan. Apan niadtong 2012 pa kini uwahing napahigayon. Human sa pipila ka tuig nga pagpahuway o pagpahunong una sa selebrasyon, gi-revive kini sa lokal nga kagamhanan sa Lobok, isip pasidungog sa kapistahan sa Birhen sa Guadalupe karong adlaw, Mayo 24. Niadtong Mayo 22 sa buntag, atubangan sa imahen sa Birhen Maria sa Lobok Church, dungan nga nagperform kini mga kabataan alang sa Bulibong Kingking Festival 2018. Sulob ang ilang mga costumes, dungan silang misadsad sa dance steps sa maong sayaw. Sawa pa naguba sa linog ang simbahan niadtong 2013. Gidagsa ang festival sa mga lolo ug lola nga mura lang og nag-ehersisyo pinaagi sa pagsayaw sa Zumba. Ilang gibaliwala ang gibati nga sakit sa arthritis basta makasayaw lang sa Bulibong Kingking isip simbolo sa ilang mabulukon nga tradisyon. Base sa istorya sa mga tiguang, miawas kaniadto ang suba sa Lobok ug milagro silang naluwas sa Birhen Maria. Mao nga ang kasaulugan, giisip nga pasalamat sa mga tao sa pagluwas kanila gikan sa kalamidad. Ang uban, panaad na ang pagsayaw matag tuig aron mahatag ang ilang gipangayo. Gani, gusto na sa mga parokyano nga ipadayon ang Bulibong Kingking Festival. Importante, kada tuig man, mayo ane. Panaad man. Duan Merondina, Balitang Basa.